na kita sa Ilihan para makita ang maayong talanaon. Why'd you have to go away from home, my love? Sa atong barangay Uri, mga 100 meters lang ang distansya. Ang palibot sa Ilihan adunay karsada nga abot og 2 kilometros tagbo ra gihapon sa ang barangay. Mao ni walkway diri sa Ilihan, kita usab sa uban mga katawhan nga nakalantaw ini ang among lugar. Isa po sila nga mudasi pag-anhi diri sa barangay Sumile. Among ipasigar po ngadto sa atong dakbayan sa Butuan. Labi na sa atong halangdong mayor, Demokrito Boy Dako Plaza Disikan nga nagmugna niini nga programa.